Ay gala kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 5 na ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong kabrad sa kanginan, KSR Nonoy B. Ang mudapit daw sab kanyo may galas papakig-uban kanako sa tulumanon panikay-sikay sa pagdasig kanyong tanan sa pagpabangon alang niya mga adunay koneksyon sa internet. Una itong daigon o pasalamatan ang atong labaw nga makagahom nga niya na pud kita makaigsunan. Lain na usab nga adlaw nga ingilugway sa atong tag sa kakinabuhi. Sa ato na naandan nga ato siyang pasalamatan una sa tanan nga gitagaan pa kita og lain nga kay gayunan nga nining adlaw nagtagbo no sab kita manag-abot no sab kita sa venue nga diin kita maghiusas paghisgot sa mga mahinungdanong butang kay ang pulong sa Ginoo mao man ang atong paghisgutan kay ang pulong sa Ginoo mao man ang gihatag kanato aron kita makaibaw nga adunay kinabuhing dayon kay Kristo bitay niingon nga ang iyang pulong mulungtad hangtod sa kahangturan kay langit ug ang yuta mahanaw pero ang iyang pulong mulungtad hangtod sa kahangturan mo na iyang gipasalig nga sa bisan kinsa ang musalig og mutuo siyang pulong mulungtad pod aduna po'y kinabuhing walay katapusan susama kaniya susama sa Dios no muna nga atong pasalamatan unang-una nga gitagaan ta og laing nga panahon laing lugway sa atong kinabuhi kay wa man ta masayod unsay maabot sa ugma kay ang iyang mahinungdanon man ang karon so muna na may gala ato siya pasalamatan og labaw sa tanan ang iyang gihimo nga kita aduna nay kinabuhing walay katapusan. So mora gina ang promise sa atong labaw nga makagahom. So og pahalo na ang tanan, maingon ta og may buntag sa atong tanan nga masukid dik paminaw labi na kang Ma'am Ging Adubas nga sayo kay ni Arangkada Karubutaga may buntag nimo diha Ma'am Ging. Good morning. Bradonoy og God bless sa tanan. Salamat nimo diha Ma'am Ging. Maayong buntag nimo diha kang Pastor Fresco Sulapas. Ka Ma'am Claire Catherine Hoswin Bria, may buntag diha kang Sir Ray Cuenca pod o kang Ma'am Venus diha sa Tubod. Kang Ma'am Isi Liares, good morning. Og ni Sir Jake Mirabuena, o pastor man siguro ni, no? Si Madam Bernardine Quinones Rivera, may buntag og ni Sir Danilo Tagalog Rivera, og ni Sir George Vidad, ni Sir Jeward Pacanyor Bariga, ni Legador Paras o ni Madam Budat Ausa diha sa Korea. Salamat ninyo diha tanan og sa kang Madam Esterlina Artaso Abi-Abi nga sayo usab kayo nga nanikay-sikay og si Sir George Lakang-Lakang og si Sir Jojo Asibron Bindanilio nga nadia sa Cavite may bunta nimo da sir. Good morning. Sa tanan to mga suki dik paminaw tanan mga opisyalis nga bag-o na nga tong danan 5 ka adlaw gikan sa ilang paglingkod gikan sa ilang pagpanumpa ika-5 ka adlaw nila karon sa ilang pagpangatong danan mo na nga gikan sa kauluhan mga opisyalis nato gikan sa nasyonal padulong sa lokal ang ngayon nato silang iampo iampo magina kita mga Kristohano makaigsoon ang atong danan mao ang pag-ampo kay aron sila giyahan sa balaang espiritu sa pagpahapsay sa pagpadagan sa atong pagamhanan. Dili kay ato kay kuan man na sila dunay may mga pangandoy dili mahimo ang ilang mga pangandoy kon walay mo giya kanila. Kanang mo man ay giingon may galas black sulatan mga ang mamanuan kon anaa silang kasikasing ang mapalabilabihon, anaa silang kasikasing ang pagkadautan ang mga lumulupyo magmasulubon. Pero kung naa sa maayong pagpadagan, ang mga lumulupyo magmalipayon pod. Ingon na may gala kay makakuha magpabor sa atong labaw nga makagam. So ang ngayon nato silang iampo kay biblikal na nga kinahanglan nato silang ilakip sa pagampo nga sila sa ilaang pamangatungdanan mapatunhay. Sa atong mga ginsakpan sa kapulisan, may buntag usab kaninyo din ha nga pag anina usab sa nagkalain-laing mga lungsod, mga syudad o mga tanan kinatibuk-an og sa ato mga kasundaluhan nga hugot usab ang ila ang kanabang duna sila gipanumpaan nga manalipod gayud sa nasod alang niya to mapanghason
nga mga tao o ubang dapit nga mangilog sa usa ka lugar. Inana ba, no? Hala sige tanan. Tanan dunay katungdanan. Di ta moingon may gala nga matag usa ka nato walay katungdanan, naagyod. Naagyon na katungdanan. Bisan pa og puyo-puyo ra ta diha sa tupinianan pero natay katungdanan. Kinahanglan makibaw niya na nga natay katungdanan. Wala to ta ika-contribute may gala nga salapi o material things, pero naate ika-contribute may gala sa spiritual things. Pinagi sa ato mga pag-ampo, no? Ingon anara. So, sige. So, karon di ta maglangan, diri ta may gala sa ato pag-isgutan. Ubos sa pangutana nga kanus amang gyud di ay ang hingpit o adlaw nga kaluwasan ba matagamtaman sa usa ka tawo. Dili sa panahon nga kanang gakalisod ka, kun dili karon. Kay mo na giingon may galas balang kasulatan. Kung atong kutloon may gala ang ikaduhang Korinto kapitulo 6 versikulo 2. Giingon diha, for he saith, I have heard thee in a time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. So, pasabot din gihulagway, di kay hulagway may gala, gipatik yun, gisulti yun, kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinangpan. Ang panahon nga gikahinangpan, sa diha makadungog ka sa iyang pulong, sa diha makaamgo ka, sa dihang makaalingkat ka nga, ay, sakto de, no? Ingon diha, og sa adlaw sa kaluwasan ako naghatag kanimo. Nagtabang kanimo. Ang balang espiritu magtabang man as matag usa kon makadungog siya sa pulong. Kumuhatag lang tag panahon may galas pagpaminaw siyang pulong, ang balang espiritu mutabang na siya sa paghatag o pagpanabot nga insakto na. Tanawa, karon mao ang panahon nga gikahinangpan. Sa ato pa kun kanus animo nadungog ang doktrina sa kaluwasan, dili pang relihiyon na, doktrina gyud sa kaluwasan, pagtulunan sa kaluwasan ba. Tanawa karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Mo na giingon dia, kaluwasan ni siya sa kalag sa tao. Kay ang atong kahimtang manggod sa dihang atong journey bat kita may kitang lipay-lipay mga kaigsunan nga kung unsay ato ang maangkon nga mabutang, lipay kaita niya na. Pero kung wa tay kasayuran maigala kabahin sa kahimtang day, kabahin sa padulngan sa atong kalag, mao ni ang mahitabo. Walay kaluwasan nga ato matagamtaman. Meaning, ang sabay tawagan ha, kanang ang ato abang kahimtang spiritually, kung magpadayon ta maigala sa sigig lipay-lipay, pero wala ta nagunahuna nga naday tay kalag. Nga ang padulngan sa atong kalag namiligro. Mo nagkinahanglan natong paminawon ang mensahe sa mayong balita. Mayong balita man na. Kung atong balikan may gala sa verse number 1, kay aron nga matuhog natong unsa gyoy buot ipasabot. Ingon din sa verse number 1, ingon din we then as workers together with him beseech you also that ye receive not the grace of God in vain. Gipasabot ni Apostol Pablo ang mga taga-Korinto nga mga Kristohanon kunuhay. Dunay kay inani maguni, dunay mga pipila nga mga nagdawat ni Kristo ni Tando, nidawat pero nagjoke-joke lang ba? Kanang tinuod kung makita nimo physically, kuan gyud nidawat gyud ni Kristo. Pero sa kinahilad-man silang kasing-kasing, double-minded, dumaduha-duhaon gihapon. Mo nang ingon din ba? Nan kami ingon nga mga magbubuhat uban kaninyo. Ana si Apostol Pablo man Mga magbubuhat meaning mga kuan man sila. Ahinte kung sa Binisaya ahinte or mga representante. Representante ba? Tanang mga mupadayag sa pulong sa Ginoo, gitawag na siya representante. Representante, sa asa man ta representante?
sa maayong balita, diha kang Kristo. Mo na trabaho sa mga Kristohanon. Ingon ni Apostol Pablo, nan kami ingon nga mga magbubuhat uban kaniya. Naghangyo kaninyo usab nga kamo dili magdawat sa grasya sa Dios diha sa kakawangan. Kana bang dili magdawat sa grasya sa Dios nga walay pulos ba? Kay kadaghanan sa mga taga-Korinto naluwas apan gibabagan sa legalistic nga pagtulunan. Bahin sa pagkabalaan. Ang uban dili tinuod nga naluwas. Mo nang giingon ba nga dili tinuod ba? Dili tinuod anay. Silang kasing-kasing. Apan nalimbungan pinagi sa ebanghelyo sa mga buhat nga gitudlo sa mga mini nga mga magtutudlo. Mini kay kung maghisgot gani og tinuod nga kaluwasan kanang kinabuhing dayon, kay mayong gani kinabuhing dayon, tinuod na kaluwasan na siya sa kalag. Ang kaluwasan sa kalag diha lang kang Kristo. Kung doon na gani mo tudlo nga mingon nga ang kaluwasan sa kalag pinagi nini, mo na gitawag may galag mini nga mga magtutudlo. Mo na giingon ni Apostol Pablo. Kini usa ka pangamuyo gikan ni Pablo alang sa mga tao niini nga grupo sa mga Kristohanon sa Korinto nga makaamgo nga siya usa ka mensahero, embahador. O manay sakto nga termino, embahador, ahente, representante. Mensahero, embahador. Alang kang Kristo. Ang mensahe nga gidala ni Pablo mao ang mensahe ni Kristo ngadto kanila. Unya miingon siya, kon nadawat ninyo kini sama sa akong pagtuo nga imong nadawat, sultihi ang uban aron makabaton usab sila niini nga mensahe sa paglaom. Sultihi ang uban. Sa ato pa kon kita di ay humantang makasabot mahigala sa pagtulon-an sa kaluwasan nga iyan ni Kristo, ang trabaho nato pod ato pod nga isulti. Domino effect man guni. Alaalang og di nato sultian ang ato mga mahal sa kinabuhi. Ikaw ra day nakasabot sa kaluwasan. Nya di day mo sultian ang imong sakop sa panimalay. Sultian pod sila. Kaya ron nga ang paglaom nga imong nabatunan, mabatunan usab nila unsa may paglaom kinabuhing dayon. Mo nang ayaw itugot nga ang mensahe sa ebanghelyo maayong balita, taman lamang kanimo or kawang. Si Pablo nagtawag kanila sa pagpamatuod sa kamatuoran sa ebanghelyo ngadto sa tanan nga sila adunay oportunidad ngadto sa pag-angkon sa kaluwasan. Ihuna may gala. Sumuna nga natubag na ang pangutana nga ngano ningon ang uban ngano nga sige mamugyaw-yaw anang kabahin sa kaluwasan. Sumao man gud ni ang punto, ang giingon ni Kristo, go ye therefore. Go ye and preach the gospel. Kay kinahanglan gyud nga isulti. Kay usa man ni ka mandato sa Ginoo nga dili angay balibaran. Dili gyud angay balibaran. Nan panalitan, kung ikaw madasigon kay ka nakaalinggat ka or nakaamgo ka, nanghinulsol ka ba? Kanang makaamgo ka nga tinuod no, mao ni ang inani day ang pamaagi sa Dios sa kaluwasan. Kay inani man kay nalipay ka karon ang imong kalipay kinahanglan makatakod sa uban. Imong mahal sa kinabuhi, imong lola, imong lolo nga sumasalop na. Nya wa sila nakatudlo kanimo niana tungod kay gikan sila pagkagamay bata nabutaan ba sa mga mini nga mga magtutudlo. Natigulang na sila. Nya ikaw nga apo, nga batanon pa, unya dayon, nakaamgo, naghinulsol kay nakadungog sa maayong balita, imong sultian imong lolo, imong sultian imong lula. Sa dili pa sila mosalop ning kalibutana. Di ba? Kay sumasalop na ra ba sila? Kung basihan nato ang pangidaron. Pero ang kamatayon sa tao, walay gipili. Wa man ta kabalo og kung kanus ang mamatay, pero kung basihan sa pangidaron, siyempre mauna gyud ang mga tigulang, ulahi gyud ang mga apo, siyempre. Nanagoy lulo og lula. So kisa may una, lulo og lula og ang apo. So kung basihan may gala ang gitas-on sa pangidaron, una gyud ang lulo og lula. Di ba? Kung ikaw apo ka nga naka-alinggat o naka-amgo o nakasabot sa pagtulunan sa kaluwasan, sultian mo imong lulo, sultian mo imong lula.
Di ba? Oh. Ang desisyon nga makaangkon sa kinabuhing dayon naana nila, dili na sa imuha. Kay matag usa ka nato naman tay desisyon, mao man gipaabot sa Ginoo. Kana bang desisyon ba nga kinasing-kasing nga modangop ta ngadto niya. Kay ang Ginoo dili gusto anang marsyalo. Dili gusto. May buntag ni Ma'am Isiliares o ni Sir Jojo Asebron Bindanilio. May buntag ni mo da, sir. So mo nang naa. Bisan gani si Simon Peter, ingon siya bitaw sa unang Pedro. Sa unang Pedro, kapitulo 4, versikulo 10, ingon si Pedro dinhi, as every man hath received the gift, even so minister the same one to another, as good stewards of the manifold grace of God. Maingon nga, ang matag tawo nakadawat sa gasa. Matag tawo na. Bisan man, ialagad kini sa usa ug usa. Ingon nga maayong mga piniyalan sa nagkalain-lain nga grasya sa Dios. So kung nakadawat ka, nakasabot ka sa kaluwasan, steward ka. Mao man nagingon, steward. O apil ka. Mao man na ang whole duty sa Kristohanon. Mao bitaw na nga human ta mahimong Kristohanon, kinahanglan gitang makahibalo. Kung giunsa nato may gala pagdawat si Kristo, narabay ni dawat ni Kristo, dawat-dawat ra. Mao nang giingon ni Apostol Pablo, ayaw himua ang pagtuo nga kawang walay bili ba, walay pulos. Ayaw na kay molabay ra ba taning kalibutan na basin og inigyahati mo mingon din kag unsa man ito kung gidawat ti ay. Di man day huyang. May buntag ni Ma'am Esterlina Artaso Abiabi. Good morning, Brad Noy, og sa tanan nga naminaw. Salamat, ma'am. So mo nang naa. Mao nang ingon sa atong balikan, ingon diha sa 2 Corinthians sa versikulo 6. Versikulo 6. Kapitulo 6, versikulo 2. Mao nang naa. Nga ingon din ha, kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinangpan. Ang panahon nga gikahinangpan, kining kabahin sa kaluwasan. Kaluwasan gyud. Kaya moabot ang panahon, kini ra bang butang mo ni pangitaon gyud sa kadaghanan. Ngano nga bisan ang tao gadaot, perting daot gyud. Pero dili pa siya andam nga mamatay. Bisag luya na kayang lawas. Gusto siyang mabuhi. Ngano man. Ang usa ka rason niya na kining panahon nga gikahinangpan. Wa niya makit-e. Ngano man wala may mi padayag ngadto niya. Pareha ba sa nagmasakiton maayo. Ako experience man nga ang akong ugangan ko ana tulo ka adlaw way kaon-kaon. Dayon buhi pa. Dili na mainom og tubig, pero buhi pa siya. Tingala ko. Motong giingnan sa akong asawa unsa may imuhang gipangita, unsa may imuhang gusto kay di naman kamukaon. Di na mainom og tubig, tanan di na. Unsay iyang giingon, ang iyang giingon gusto siyang murag dunay siya gusto ipasabot ba? Dunay siya gusto madunggan. Ina na ba? Ako ang giingnan, ako asawa niya, unsa man kanang gusto siya og pare? Gipangutana, gusto ba siya og pare? Naglingo-lingo siya. Pero ina pangutana, gusto ba siya og pastor nga kay gusto man siya nga naay mapasundayag nga na niya ba? Naay mapasundayag. Wa ko kabalo unsay naa sa iyang kuan, pero mo na gito ang sakong nahuna nga ang butang kinig yung butanga. Unya kay nitando man. Amo to. Sultian siya, gigiyahan siya kabahin sa pagtulunan sa kaluwasan.
mga alas 11 sa buntag, gatulo-tulo ang iyang luha. Anak ko nga, walay tao nga nangumidya pagdawat sa Ginoo, labi na kung mag-ungaw ka nas kamatayon, nga nangumidya ka pagdawat sa Ginoong Hesus, nga nangumidya ka sa paghinulsol, di ba? Nga nang moabot man ta sa punto ingon ana nga karong lig-on pa ta ang atong lawas di ay dili day ta makahimo, mas karon mas labing mahinungdanon ang karon. Hinuon kadto pagka human og pasundayag kaniya, pagka human og sulti kaniya, murag ni ginhawa siya og lawom, alas 11 man to sa udto. Pagka alas 2 sa hapon, niundang ang iyahang pinitik sa iyahang pulso, sa iyang kasing-kasing, sa lakton nga pagasulti, miundang ang hangin nga mosulod og gawas siyang ilong. Ingon na ba? So, mo ni, usa ka butang, dili lang kay kadto, daghan pa nga mga amigo nato. Ngayon na gihapon ang kahimtang. So unsa man day ang basta maora na ipangitaon gyud, maora na ipangitaon sa mga nagdaot ngano nga maghigwao sila, ngano nga dili sila mahimutang kay kon ang tao nga naanay Kristo sa kasing-kasing, kung magkasakit gani, kalma ra na. Dili na mabalaka. Kay bao naman siya. Asa siya paingon. Mao na naka-advantage sa tinuod genuine nga Kristohanon. So mo nang ingon diha sa verse number 2. Tan-awa, karon mao ang panahon nga gikahinangpan. Mo nang karon. Kung karon ka nakasabot sa doktrina, pagtulun-an sa kaluwasan, kumingon ganitang doktrina, lainon dayon pagsabot sa uban. Basta pulong nga doktrina, mingon dayon sila nga, lahi ra man nagdoktrina. Di ba no? Ang doktrina may gala, doctrine sa in English, kung sa Binisaya, pagtulunan. Tanawon gani nato may gala. Unsa ginang giingon sa 2 Timothy. 2 Timothy chapter 3 verse number 16. Unsa gani giingon diha sa pulong sa Ginoo? All scriptures is given by inspiration of God and is profitable for doctrine. Profitable. So, mapuslanon. For alang. Doctrine for reproof. Profitable for doctrine. Mapuslanon. Alang sa maayong pagtulunan. Amao di ay. Doctrine, dili tangay nga muiktad kay kung makadungog tagpulong nga doctrine, pagtulunan din sa Bisaya. Maayong pagtulunan, profitable, mapuslanon. Alang sa maayong pagtulunan, for reproof, for correction. Kinahanglan gyud tang koreksyonan kay kining ato ang koreksyonan ba sa ato ang mga pagtulunan nga nahuptan nga gitudlo kanato pinagi sa tradisyon. So kinahanglan tang koreksyonan nga dili din na mao for instruction alang sa pagpahimangno in righteousness, pagkamatarong. Dili na ang atong pagkamatarong pagkamatarong sa Dios. Mo nang naa. Mo na ang pulong niya. Unsa na ka hinungdanon alang kanato. Mo nang ang kaluwasan karon. So sa pangutana nga kanus-a bagyod ang kaluwasan nato mabatunan. Karon nga buhi pa ang tao. Kay wala na ipaglaom ang tao kon masulod na may gala o lungon. Kay di naman nakatingog, di nakatubag. So mo nang na ang ingon sa verse number 2 sa 2 Korinto, ingon diha, kay siya nagaingon, ako nakadungog kanimo diha sa panahon nga gikahinangpan. Og sa adlaw sa kaluwasan kita may gala kay bawa bita nga si Kristo namatay gyud. Nalansang sa cross, nagpaga siya nga miling dugo. Dayon nalubong siya, dangtag tulok adlaw na banhaw siya. Dili ta ignorante niya na, kitang tanan na sayod. Bisan pa og unsa nga religion nini kalibutan na kahibaw. Walay wala na kahibaw. Pero ang tao
nagpalingong-lingog, wa lang siya modawat nga maunta to, mao dayto ang gospel, maayong balita. Kaya nga naman, mao dayto ang gahom sa Dios sa kaluwasan sa matag usa. Gusto makatag kaluwasan, meaning atong kalag. Dinhi gi-emphasize gayod og maayo ni Apostol Pablo ang iyang punto pinagi sa pagkutlo sa Isaiah kapitulo 49. Kay kining niya ngano nasulti ni Apostol Pablo kay eksperto man gud siya sa balaod. Dayon iya ang gikutlo ang gisulti sa Isaiah kapitulo 49 versikulo 8. Nga nagkanayon. Ingon diha may gala sa pulong sa Ginoo. Thus saith the Lord, in an acceptable time have I heard thee, and in the day of salvation I help thee, and I will preserve thee, and give thee for a covenant of the people to establish the earth, to cause to inherit the desolate heritage. Sa ingon, nagasulti ang Ginoo sa gikahinangpan nga panahon. Ako nakadungog kanimo og diha sa usa ka adlaw sa kaluwasan. Ako mitabang kanimo. Kinsa may nitabang? Ang giba ang Ginoo, ang Espiritu sa Ginoo. Og ako mopalungtad kanimo og mohatag kanimo alang sa usa ka pakigsabot sa katawhan, aron sa pagpalig-on sa yuta, aron sa paghimo sa pagpanunod sa biniyaan nga mga panulundon. Si Pablo ninihigayon na nabalaka pag-ayo nga ang mga taga-Korinto misunod sa kamatuoran tungod kay mauna kini ang panahon sa Dios sa pagluwas og sila nga mga mensahero sa pagtabang sa pagpakaylap sa mensahe sa maayong balita. May buntag ni Ma'am Bernardine Quinones Rivera. May buntag ni mo diya, Ma'am. Good morning, Brad Noy. To God be the glory. Salamat. Munang ingon diha, soccer, di ba? Mabasa na itong soccer, gikahinangpan. I heard thee, and the day of salvation, padayag diya sa Ginoo. Atong balikan ang ikaduhang Korinto kapitulo 6 versikulo 2. Makita di mo dihang pulong succored. I succored thee. Succored, gitabangan. Niini nga kasulatan nagapasabot nga tabang o paghupay walay usa nga kinahanglan nga maglangan sa kaluwasan. Sa usa ka mas kumbinyente nga panahon, wala kini nagsaad sa ugma. So ang gibuhat, ang gibutang diha karon. Karon wala gani takabalo kon buhi pa bata ugma. Sumo nang giingon diha karon. Dili ugma. Na experience po nako nga gisultian kabahin sa pagtulunan sa kaluwasan, mananghid pa. Mga kaigsunan, kini biya personal decision biya ni. Tagsa-tagsa nga desisyon sa kinabuhi. Wala kay angay pananghiran, wala kay angay kawilihan, o imong hunahunaon sa makadagang higayon. Mo nang giingon diha ang espiritu mahimong muhunong sa pagdani kanimo sa laing higayon. Karon ang adlaw sa kaluwasan mas maayo pa. Kini nga minuto mao ang panahon alang sa kaluwasan. Kay moabot gyapon ang panahon kay si Kristo bitaw. Katong fig tree. Nga wala na munga. Gihulagwa ito sa nasod sa Israel. Nga diin siya nagwali, 3 ka tuig ayang gigugol dito sa Jerusalem. Apan, wala siya nakita nga tao nga nagbunga ba? Wala nagbunga. Meaning, walay ni dawat sa iyang isangyaw. Walay ni dawat
sa iya ang pagtulunan sa kaluwasan. Motong ni transfer siya tulo ka tuig pero nihangyo sa gitagaan og kahigayunan gihapon. Kay gitagaan magkahigayunan og gahanton ini mga panahona o ubay-ubay na nga mga taga Jerusalem ang nakaamgo na. Dili pod tanan pero ubay-ubay na. Basta gani na ay 2, 3, 4, 5 ubay-ubay na na. Ubay-ubay na. Moto nga tulo ka tuig nibalhin sa dito sa Ephraim. So ingon na ba? So karon ang espiritu mahimong muhunong sa pagdani kanimo. Pananglitan. Nay kanang magsigisulti kanimo kabahin sa kaluwasan, iya magmagahi gyud ta. Muhunong na siya. Muundang na. Kay muundang man, maabot ra gyapon ang panahon nga mangita ka. Yun na ba? Mintras karon unta nga gi-offer pa, gidalit panghana kanimo dawata. Kay usa kini ka gasa nga dili ka mahayan. Muna ingon diri, give no offense in anything. Sa kuamitaw, sa verse number 3, ato ganing padayonon, sa verse number 3. Give no offense in anything, that ministry be not blame. Giving. Giving. Nga wala naghatag og ikasilo diha sa bisan unsa nga butang aron ang buluhaton dili masaway. Kini mao ang sama sa pag-ingon ayaw gayod bisan sa pagpakita sa dagway sa dautan. Ang bugtong pagtan-aw sa kun unsa ang Kristyanismo mao kita ang mga Kristiyano. Ang dili magtotoo dili na moadto sa simbahan o bisan sa pagbasa og Biblia. Mao nang lulinghayaw lang sila sa panahon nga sa adlaw sa panagtigom. Dili sila maapil sa panagtigom. Kanina na ba? Mao nay punto ni Apostol Pablo ngadto sa mga Kristiyanon sa Korinto nga daghang babag sa ilang pagka-Kristiyanon. Daghang babag ba? Dili moapil sa panagtigom kay walay mabilin sa pinuyanan. Yun na ba? Daghang mga babag sa kinabuhi. Lisod no? O mo nang ingon sa Kristo nga katong iyang giingnan ang rich man nga ibaligya imo magkaptangan. Dayon ang halin ana ihatag sa mga kabus. Then sunod nako. Dili siya makasunod kang Kristo. Kay daghang babag sa kinabuhi. Ingon ana mahigala. Kuhaon na to na mga babag sa atong kinabuhi. Kung gusto ta mahigalang makaserbisyo mintras buhi pa. Dili nang maabot na panahon na madisgrasya ta dahil mapungkol ayha pa moingon nga mga lagad ko sa Ginoo. Pero ginana bitaw pero wa na kulang na sa usa ka tiil, kulang ba usa ka kamot o di na makahinuon kalakaw. Wala siya paagi sa pagkahibalo bahin sa Kristyanismo apan ang tinuod nga Kristohanon nagakinabuhi sa mga pulong nga gitudlo sa Dios. Kung kaniadto dili ka ganahan mo basa sa pulong sa Ginoo karon ganahan ka na mo basa. Nagpasabot nga naglihok ang balaang espiritu diha sa kinabuhi. Kay kun usa ka Kristohanon dayon dili ka ganahan gani mo basa pila na kakatuig nga nahimong Kristohanon, sige gyapon ka og simba pero pag uli nimo murag wala lang ka nagsimba. Di ba inana ba? Nay ba nay mga inana nga kanang mga pagbati. Ang matinud-anon nga imbahador ni Kristo walay gibuhat sa pagdaot sa iyang ministeryo. Apan ang tanan nga iyang mahimo sa pagpanalipod sa iyang integridad. Sa integridad sa ebanghelyo. Dili siyang kagulingon og sa integridad sa Dios. Ang imong kinabuhi ba usa ka pagpamatuod alang kang Hesus? Kung ang usa ka Kristohanon makahimo og usa ka butang nga dili maayo og kini naghimo sa balita o nabaniog sa kadaghanan ang dili magtotoo aw dinhi sa kalibutan nagunahon na nga ang tanan nga mga Kristohanon maangin man na ingon ni ana og kinaiya maangin. Kini ang nagpalayo kanila gikan sa pagdawat ni Kristo sa ilang kinabuhi. Ang Kristyanismo nakakuha og itom
nga mga pananawon alang sa gibuhat sa pipila ka mga pasaway nga mga Kristiyano. Kinahanglan kitang magawi sa tanang panahon sa paagi nga sama kang Kristo. Mabitan ang ingon sa Kristo, learn of me. Kinahanglan kitang makakat-on sa Diyos nun nga karakter. Dili man ta mahimong Diyos pod, pero kanang ang gitudlo ba dili kawang. Dili kawang ang gitudlo sa balaang kasulatan. Manang ingon diya sa verse number 4, kung ato ang ipadayon, verse number 4. But in all things approving ourselves as the ministers of God in much patience. Gini. In afflictions, in necessities, in distress. Apan diha sa tanang mga butang, nagapamatuod sa among kaugalingon ingon nga mga alagad sa Dios diha sa dako nga pagpailob, diha sa mga kasakitan, diha sa mga kawadon, diha sa mga kalisdanan. Mao na mahigala ang Kristohanon. Dunay pagpailob kay di man mapugngan, ilabi na ang masultian nimo nga wala pa nakaila kang Kristo, muiktad gyud na. Muiktad, mulahi gina ang mga pananaw tungod kay naman sa po'y doktrina nga gihuptan. Doktrina kay naman sa relihiyon. Ang inana man na. So andam kang magpailob. Doon na siya mga pasakit nga pulong, bato kanimo. Pasagday lang. Pailobi lang. Doon na mga kawadon nga gamito ng tanimo nga alang ni ana. Pero ayaw kabala ka. Ana ba? Mga kalisdanan. Sila si Apostol Pablo, grabe ang kalisdanan nga ilang natagamtaman. Dili pareho sa ato akaron deres Pilipinas. Ato akaron deres Pilipinas, bisag magbuntag batag hisgot may galas pulong sa Ginoo, walay manghilabot na to. Doon na lay mga pipila nga mangyamid, doon ay mga pipila nga manaway, pero dili gyud mo dagmal. Wala may pagpangdagmal din sa Pilipinas kay naa may balaod nga usapan kanang tawhanong katungod. Dili susama sa ubang mga dapit sa kanang mga nasod nga dili Kristohanon, nga ilang gigukod ang mga Kristohanon, no? Dili susama. Dito sa Africa, dito sa Vietnam, sa China, kana, dili man na sila mga Kristohanon nga nasod. Samot na sa Russia. Gukdon ka dito. So manang magpasalamat nga dinhi sa ato sa Pilipinas na preserbar daghang mga Kristohanon dinhi sa Pilipinas god. Munang gitabangan sa atong labaw nga makaagahom nga makapadayon sa pagsangyaw siyang pulong. Apan manang giingon diha, Komen means introduce. Kanang giingon diya sa ang komendasyon nagkahulugang pagpaila nga may kahulugan sa pagpamatuod sa kaugalingon. Ang labing makapakumbinser nga pamatuod mao ang mapailobon. Nga paglahutay sa kinaiya nga nag-antos sa mga kalisdanan ni Pablo o kinaiyahan sa iyang ministeryo. Muna iyang murag iya pong gibawi ba kay kaniadto sa wa pa si mahimong Kristohanon, siya mo'y tigluto sa mga Kristohanon. Tigkulata, tigpatay, tigdalas bilangguan. Di ba? So murag sa dihang nakumbinser siya, nahimo siyang Kristohanon, iyang gibakwi, iyang gibaliktad ang tanan. Ang iyang mga pagtulunan nga iyang nakatunan sa gamay pa, iyang gibiyaan. Kay iyang nakita nga sa pagtulunan sa Ginoo, walay pulos ang mga butang nga iyang nahuptan. Ingunana unta, munay tinuod nga paghinulsol sa kinabuhi ni Pablo ba? Munay tinuod nga paghinulsol. Maunta pod kita. Kung kita may galang ato nakita nga ang pagtulunan sa Dios, ang pulong sa Dios nagtudlo og kamaturan, nan wala magilaing kamaturan kay si Kristo mao man ang kamaturan.
So katong mga nahuptan nato nga mga pagtulunan, mga doktrina nga atong gihuptan nga gitudlo kanato sa mga katigwangan, wala to'y pulos. O ina na ba? O, sa verse number 5, arita sa verse number 5, ingon din ha, in stripes, in imprisonments, in tumults, in labors, in watching, in fastings. Diha sa mga labod, stripes, diha sa mga pagkabilanggo, diha sa mga kagubot, diha sa mga paghago, diha sa mga pagtukaw, diha sa mga pagpuasa. Dinhi gidayeg ni Pablo ang iyang kaugalingon. Ngadto kanila pinaagi sa paghisgot sa iyang pagkamatinumanon. Sa pagantos, sa paglutos o sa pagkutlo sa iyang kakugi diha sa mga buhat sa ministeryo. Ngadto sa punto sa kaguol, mga kawadon o mga gikinahanglan apan wala diha. Lisod no? Di ba lisod? Mo na mga kaigsunan, pero nagpadayon. Wala siya naundang, wala siya kana mabisan tuod dunay mga butang iyang gikinahanglan apan wala diha. Pero wala maoy, dili maoy makapugong. Pareha na ba nga adlaw sa panagtigom, way sakyanan. Wala kay sakyanan. So wala lang, di lang yung kamangitag pagi nga makaatos balay tigumanan. Ina na ba? Doon ay mga kawadon. Pero dili maoy nakababag. Usa ka ba sa Kristohanon sa diha nga ang tanan maayo ra? O ikaw ba sama kang Job? Usa ka Kristohanon sa lisod nga mga panahon. Usab, ang kalibutan nagtan-aw kung giunsa nimo pagdumala ang lisod nga mga panahon sa imo kinabuhi. Kay kining lisod nga panahon sa kinabuhi gitugot ni sa Ginoo. Kay dili ta mahimong genuine nga Kristohanon kon wali ta maagi og kalisod. Tinuod na. Dili matilawan, dili madiskubrihan ang imo pagka genuine. Kana bitaw miingon, kana bitaw maabot sa punto, Lord, nganong nahitabo man hinako? Na may daghang tao, ayaw gina ipanghatag sa uban nga mga tao kay imuha na. Kaya ang relasyon nato tagsa-tagsa man na. So imuha na. O unsaon nimo pagdumala niya na og unsaon nimo pag kana bang murag ang ato mga pagsalig sa Ginoo murag inanay kana bitawng siyat dili. Mo nang gusto sa Ginoo ba nga budangop ta niya kinasing-kasing gyud. Ang Dios motabang kanato kon mubarog kita nga lig-on og dili magduha-duha. Ayaw pagduha-duha, di ba? So mo nang kon diri ta may galas sa verse number 6. Gipahimangnuan din by pureness, by knowledge, by long-suffering, by kindness, by the Holy Ghost, by the love and faith. Pinaagi sa kaputli, pinaagi sa kahibalo, pinaagi sa pagkamainantuson, pinaagi sa kalumo, pinaagi sa balang espiritu, pinaagi sa gugma, nga wala nagpakaron ingnon. Walay pagpakaron ingnon. Ang pagkakristohanon, walay pagpakaron ingnon. Ay glimbongi imong kaugalingon. Karon ato nakita ang sumbanan nga kinahanglan natong antuson kini nga mga problema. Kinahanglang magmatinud-anon kita sa Dios sa atong kaugalingon og sa uban. Ang kahibalo atong mahinumduman mao ang natigom nga pagkat-on. Ang Biblia nagtudlo kanato kon unsang paagi nga makasukol kita niining mga pag-atake ni Satanas. Isulob nato ang tibok hinagiban sa Dios. Ang hinagiban sa Dios mao ang iyahang pulong. Asa nato mabasa? Ephesians chapter 6 verse number 11. Nagkanayon ang pulong sa Ginoo. Put on the whole armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Isulob ang tibuok kinagiban sa Dios aron kamo makahimo sa pagbarug,
batok sa mga lipat-lipat sa yawa. Makahimo day ang tao. Sumala pa sa pulong sa Ginoo. Dili makahimo ang tao kung gitagaan niyag higayon nga ang yawa mo'y mo dominar sa ang kinabuhi. Usahay kita, ang atong pagka-Kristohanon, isalikoy na to. O, magmaluyahon ta. Kining kaluya na to may gala. Naana permente kining kaluya sa unod. Naana. Unsa may ato ang buhaton nga kita dili magmaluyahon. Mora na yung gingon no sa Ephesians chapter 6 verse number 11. Isulob ang tibok kinagiban sa Dios aron kamo makahimo sa pagbarog batok sa lipat-lipat sa yawa. Unsa may pagsulob sa hinagiban sa Dios kung wa po kagibasa? Kundi po kamuhatag og panahon sa pag-meditate sa iyang pulong. Sa panahon sa mga kasamok, kinahanglan natong tugutan ang Espiritu sa Dios sa sulod sa atong kasing-kasing nga maoy magdominar. Ang balang Espiritu kinahanglang mugiya kanato. Kinahanglang dili kita muhunong sa paghigugma bisan sa atong mga kaaway. Na kay kontra kung ang imo mga kaaway imo higugmaon. Wala kay kontra. Na kay ginumtan tungod kay marites. Ingon ang Ginoo, higugma ang kaaway. Wala kay dumtan, di ba? Giilan nimo nga kaaway imo mahigugmaon. Kay kining tanan mula bay lamang. Dili kini iphanay kon pila ang imong problema. Ang mahinungdanon kung giunsa nato pagdumala ang maong mga problema. Positibo nga gidaig ni Pablo ang iyang kaugalingon, pinaagi sa paglista sa mga mahinungdanong mga elemento alang sa pagkamataro nga gihatag sa Dios ngadto kaniya. Si Pablo nabuhi og nakalakaw pinaagi sa gahom sa espiritu. Mao kadto ang sentrong rason nga ang tanang ubang positibong elemento sa iyang paglahutay maoy realidad. Nganong si Pablo nakahimo niining tanan tungod kay bisan asa siya maadto iyang gidala kanunay ang helmet sa kaluwasan. Helmet sa kaluwasan. Nan kon kita may gala nakabaton ang kaluwasan kanunay ta mag-helmet. Helmet. Tanawan gani nato may gala sa verse number 17. Ingon diha ang pulong sa Ginoo. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Mao na gidala ni Pablo. Bisan asa siya ni adto. Gikulata siya, unsa pay mga kalisdanan nga iyang na sugatan, pero wala niya igsapayan. Kaya ngano? Iyang gisulob may gala ang helmet sa kaluwasan. Kita ba? Nakasulob ba sa helmet sa kaluwasan? Unsa man nato pagsulob sa helmet sa kaluwasan nga magay tamidawat may gala sa gasa? Kaya ang kaluwasan may gala usa man kagasa. Unsa nato pagdala, pagsulob? So unahon nato may gala dawaton ang gasa sa Dios. Ang gasa sa Dios walay lain, Kristo, si Kristo. Asa nato dawaton diha sa atong kasing-kasing. Mao nay tuli. Muna ituli, kinahanglan ta magpatuli sa itong kasing-kasing. Muna itong dawaton si Kristo aron kita makasulob sa helmet sa kaluwasan o ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Muna kanunay na itong tamdan o ikinabuhi, dili lang kay kutob lang sa sulti, kundili ikinabuhi gyud, i-practice gyud sa pagkinabuhi adlaw-adlaw. Anak na siya. Okay. Kung magsige lang ta og hisgot, labi na og sa pulpito, dayon sa kinabuhi, layo ra, mahimo nga ang tao, wala na imo tuo. Ang tao, dili na mo tuo ang tao. Sumunang na nga ang pagkumbinser sa kasing-kasing sa tao, dili ang tao, kundi ang balang espiritu. Mo'y magkumbinser kasing-kasing sa tao. Igo ratang
musulti sa pulong. Igo ratang mupadayag, kabahin sa kamatuoran, kaluwasan, gasa sa Dios. Mora maginay gihisgutan oy, mora maginay kinatibok ang punto may gala sa tibok nga kasulatan. Ang gihisgutan diya sa Book of Genesis padulong Revelation, si Kristo raman. Wala may lain. Mo nang ingon bitaw si Kristo, ako ang Alpha ug ang Omega. Siya ang sinugdanan ug ang katapusan. Kun maghisgot sa balaang kasulatan, kay siya ang gihisgutan diya sa Book of Genesis hangtod sa Book of Revelation. Kung ingon may galang uban nga si Kristo dili Dios, ilahan na ng tulubagon ngadto sa Ginoo. Kaya wa sila modawat. Kay kung dili sila modawat, magpabilin sila hangtod niining panahon na og hangtod sa ilang kamatayon, nga magpabilin sila nga dili si Kristo Dios sa ilang kinabuhi, nan kinsa may moluwas nila. Kinsa may mo banhaw kanila sa katapusang adlaw. Ingon ra ba si Kristo sa John at chapter 12 verse number 48? Klarohon na to ni Maygala, ingon si Kristo, He that rejected me and received not my words. Si kinsa dito mo salikway kaniya, kung ikaw di ka mo ilakang Kristo, nga siya Dios, nagsalikway ka na. And received not my words, dili ka mo dawat sa iyang pulong, dili ka mo tuwan hath one. Kini raw pod ang maghukom kanimo, the word that I have spoken. Kini ra pod nga pulong nga gisulti ni Kristo, maora pod ang muhukom kanimo. Kanusa sa katapusang adlaw. Kanusa ang katapusang adlaw? Ang Ginoo ray nasayod ni ana. Kana dili na atong papel. Iya na sa Dios. Mao na nga karon si Kristo usa ka manluluwas. Ang pagbalik ni Kristo usa na siya ka maghuhukom. Kay si Kristo ra ang nabanhaw, si Kristo ra ang namatay. Wala na ilain. Mo nang tanang tao na may relihiyon, unta ang relihiyon gamiton sa pagkaplag sa kamatuoran. Inana unta ba? Di ba? Nganong gihimo man ang relihiyon? Ang relihiyon gimugna unta para ang tao mapaduol nga to sa Dios. Pero kay ang relihiyon gimugna imbis kay ang tao mapaduol nga to sa Dios, o ang Dios mapaduol nga to sa tao, nilayo na mahinoon. Nagpalayo na mahinoon sa Dios. Kay nagrebelde, naghimo naman noon pagrebelde sa Dios. Kay pagrebelde man ang kanang dili ka mo to sa kang Kristo nga bugtong gipakatawo nga anak sa Dios. Pagrebelde man na. Ingon ang Ginoo, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Na unang sugo sa Matthew chapter 22 verse number 37. Arita may gala sa unang sugo. Ingon si Kristo, Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart. So higugmaon. Gipangutana si Kristo, Master, unsa may pinakadakong sugo sa tanang kasuguan? Di ba? Gitubag ni Kristo. Jesus said unto him, si Kristo miingon nga to kaniya, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Sa tibok nimong kalag. Sa ato pa ang tao nagikalag. Giingon gud ni Kristo, higugma ang Dios sa tibok nimong kasing-kasing, sa tibok nimong kalag, o sa tibok nimong hunahuna. Sa verse number 38, ingon sad, this is the first and great commandment. Muna iyang gitubag ni Kristo. Kung kita mangutana unsa ba pinakalabing dakong sugo, mo na pinakalabing dakong sugo, si Kristo ang nagsulti. This is the first and great commandment. Unya kita may gala mabutang sa tunahuna nga 10 commandments. Dili ka makasunod sa 10 commandments kung wala kay paghigugma sa Dios. Ingon ani sa verse number 38. 39. Verse 39. Kay duha man ni kasugo, duha ka dagkong sugo ang giingon ni Kristo. And the second is like unto it. Ay kaduha mo ni, thou shalt love thy neighbor as thyself. Imo ko na higugmaon ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Okay.
Sa verse number 40. Ingon dayon dinhi. On these two commandments hang all the law and the prophets. Sa to pa, nining duha ka kamanduan, nining duha ka kasuguan na ilawom ang tanang mga balaod o ang mga propita. Mga propita, abot pasabot ka to mga gisgutan sa mga propita, mga balaod. Apil na ang kang Moses na ilawom ni ini tanan. Naay nangutana. Asa naman ang 10 commandments? Okay. Kanang giingon diha, ayaw pagpatay, ayaw pagpanabaw, ayaw pagpangawat. Okay. Diha na nasulod sa unang sugo. Sa verse number 37. Mao ni ang explanation din eh. Kung ikaw tinuod nga nahigugma sa Dios kinasing-kasing, o ikaw tinuod nga nahigugma sa Dios sa tibok nimong kalag, naaday tao nga nahigugma sa Dios nga muhimos pagpatay, di ba dili? Naaday tao nga nahigugma sa Dios nga muhimos pagpanapaw, di ba dili? Naaday tao nga nahigugma sa Dios sa tibok niyang kasing-kasing, sa tibok niyang hunhunas, sa tibok niyang kalag, nga nihimos pagpangawat. Naaday tao nga nahigugma sa Dios nga nagpadagan og illegal nga droga. Be, di ba wala? Kung tinuod kang nahigugma sa Dios. Ang ikaduha, higugma imong silingan. Unsa man ang gugma sa silingan? Physical ba na nga paghatag og bugas sudan ana? Dili, sa espiritual nga bahin. Kung pananglitan ikaw nakasabot sa doktrina sa kaluwasan, sultii ang imong silingan. Mao nay gugma nga ikapakita. Kanang gugma nga gihatag ni Kristo, gugma na nga wala nakabase sa atong emosyon. Gugma na nga gihatag sa Dios. Nga gihatagan ta og pagpanabot. Di ba? Kung kita nakasabot sa kaluwasan, kita nakahibaw na nga kung kita mamatay kini atong physical nga lawas ang atong kalag maadto sa langit. So ang gugma nga to ikapakita sa atong silingan, ato silang sultian. Mga silingan mao ni, mga matay magitang tanan. Pero kinahanglan ta makahibalo nga kining atong kalag. Gusto ta nga maadto og langit ang atong kalag. So mao ni ang gisulti sa Ginoo. Yun na, ipadayag nimo ang mo na gugma nga bot ipasabot. Mo bitaw na nga ang mandato ni Kristo, go ye and preach the gospel. Kaya may nungdano na ang gospel. Ang gospel may galamay balita. Ang kamatayon ni Kristo ngadto sa cross, nalubong siya dili ginay kalimon. Kay namatay man siya gilubong. Karon kay nalubong man siya, nang tagtulo ka adlaw na banhaw siya. Klaro kay nang gisulti may gala sa scripture. So, mao na ang gospel. Mao nang ingon si Apostol Pablo, kinahanglan nato ng dawaton. Kana nga pagtulunan. Kana nga pagtulunan sa kaluwasan. Ingon si Apostol Pablo, for I am not ashamed of the gospel of Christ. Wala niya ikaulaw ang maayong balita ni Kristo. Iya yung gidawat. Nga naman, nga iya mang gidawat. For it is the power of God unto salvation. Kay mo ni ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan. Asa man ngadto ba sa relihiyon? Dili. Asa? Mo na ingon diya, for it is the power of God unto salvation to everyone. To everyone. Kinsa man ang matag-usa nga nagatuo. To everyone that believeth. Tanan nga mga nagatuo. Ikaw ba nagatuo kang Hesus Kristo? Ingon siya, to the Jew first, una sa mga Hudiyo, o ganhig sa mga Grego, nan apil tas kaluwasan, nga gihatag sa Dios. Mo nang naa. Mo na ang gahom sa Dios. Nan karon, kung di ka mo dawat ni Kristo, di ka mo tuo nga si Kristo nagpalansang sa cross kay mangita kag mga katarungan nga susama soban mingon nga inyong Dios nagpalansang sa cross o inyong Dios namatay. Unya kay ang among Dios nga namatay na banhaw man. Inyong Dios na banhaw ba? Ingon ana ba? Kay nabanhaw man siya, ang tinuod ana, si Kristo namatay physically. Apan nabanhaw spiritually. Wala naman tayo igong panahon. Salamat kayo sa mga niduyog karbutaga sa atong panaguban og hinaot nga ang Dios nagapanalangin kanatong tanan og hinaot nga ang pulo nga atong nahisgutan dili katukawang alang kanato kung kita nakadungog man kay kining pulo nga atong madunggan matagadlaw para ni kanato. Nganong gitagaan ta kay gayon sa Ginoo nga makadungog para kanato na. Mo nang ang desisyon na animo. Ang desisyon nga
pagpakigrelasyon sa Dios, kanang dawaton si Kristo o sana ka pagpakigrelasyon. Kay ang atong espirituhanong kahimtang nahimulagman sa Dios, kinahanglan natong ipasiguli. Mabitaw na nga nagpakamatay si Kristo sa cross, kaya aron mapasiguli ang tanan. Hunahunaan nagmaayo. Ayaw kalimti, kay kitang tanan nagkahibaw nga si Kristo namatay. Kay namatay man siya, apan wala siya nagpabilin sa lubnganan, nabanhaw siya. Bukod pasabot, yan ang gibuntog ang kamatayon. Wala na'y gahom ang impyerno diha kanimo, kay nidawat ka na ni Kristo. Kay si Kristo ang bugtong gasa nga kita makaangkon o kinabuhing walay katapusan. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kanginan, KSR Nonoy B. Magpasalamat umingon, may buntag iligan.